Dako og kusog ng mga baod ug tugnaw nga tubig. May isugon kining giatubang ni environmental lawyer ug triathlete Injimar Macarini ang gianggaan nga Pinoy Aquaman. Kinihuman niya gilangoy ang Lake Michigan sa Illinois, United States niadtong Domingo, Hulyo 24. Ang unta na 10 ka kilometro nga langoy nahimo na lang nga 5 ka kilometro gumikan sa daotang panahon. Ang tubig adunay temperatura nga 62 degrees Fahrenheit o 16.6 degrees Celsius. Milungtad ang iyang paglangoy sud sa 2 ka oras o 57 minutos. Kinahanglan pang tuwaton ni Macarini ang iyang mga kauban nga miapil sa paglangoy kay usara ka bangka ang nikuyog sa ilang tadlas sa kadagatan. Mao kini ang ikalima nga paglangoy ni Macarini human sa duha ka tuig nga hiatus gumikan sa pandemya. Tumong niini nga hingusgan ang marine conservation sa Pilipinas ug pagsunod usab sa healthy lifestyle. Si Macarini usa ka fiscal nga nagbase sa lalawigan sa Bohol ug nakuha ang nickname nga Pinoy Aquaman gumikan sa iyang long distance swims dinhi sa nasod ug sa ubang kanasuran. Samtang ang Lake Michigan nga giilang world's largest lake by area in one country, usa sa lima ka mga dagkong lake sa North America.